nak. Pagdali ba? Asa di ay tama? Tutor ka atong usan mo ka ma'am kay akatong pormero nimo nga ma'am. Atake man to. Ay, bright ni ato good ma. Diatake sa inyong kabuang. Bright. Pati nga badlongon na ninyo ay mo to namatay lang to maistraha. Di ganahan po ko yung school man. Unya karon unsa man imong gidada? Ang kato man ni gurong inag Wala kitang drama na nimong mga bulingon maning uban. Yabang naman ko ka Albert. Oy. Diyari kay Di ako le dama oy kay mo school man ko. ang dapat unta nimong dadon. Lapis, papel, notebook ug imong bag. Buot na mama. Na, yung samot. May ikaw mo school, ako man Mo school. gali ibilin lang ni. Human nimong school, dadaan nagbalik na pod. Ari ni kay di ka ka-consider sa imong ma'am. Ang imong ma'am ra ba in taon, buti na batong gamayaw. Taon lang in taon ug matakihon na pud na kay maestra. Dali na. Diyos, uy, mama, uy. Seryo? School pug ka do? Uy, kaoban. Hi, classmate. Classmate ni ma. Kuya sa mga nung babae yung Asa day mo? School. Dakon na school. Gadaan ning mga kwan ay kani mga Layas ka, classmate. Layas. Di, uy, school, manggod. O gani ibili lang Lama, tani. Ako na da. gamay lagi ya bag mo. Gamay. Ang raman iyang ko, da ah. kay papel man guro naglapis. Papira og baon man. Hindi siya lapis in taon. Wala, wala may lapis-lapis. Uy, dili lapis ra ba suglay. Ay sa imo nang ma'am guro in taon iya nang ihatag. Babaonan mo kumama sudlay kay para dili kalkag akong buko. Awa, may pasiya kay iyang da gamay kayo imo mura kag glaya. Palayas ka mama nimo, classmate. Di, uy, bagbag managod. Kanang ukay-ukay ba? Ay, maadto na mo sabay ta uy kuyog na. Wadto na ka. Adto na ko, wat ra ko kauban. Dali ko yung Manggod Albert. ta ba nga, uy. Kung balik na taana dong. Ba? Nang nindot pa ana ha. Kuya. Dali na sa iyo. Tudlo on vines. Ma'am, good morning. Mama Ay, Lynn. ma'am! Ma'am, sige ma'am, welcome. Welcome, ma'am. Siya day maestra di ay. Diari mo, diari Bata ma'am. lagi atong maestra no. Bata, dili sa ma'am amo ni kay- classmate ma. Classmate. Ako ang Sit yung down mga tutor tuba. karon, Sit down, guys. seryo, sit down. Wa may lingkuranan. Sa pag sit down. Barog lang sa Ay, tabarog lang barog. sa Ano, ma'am? Wala kayo? giparinupit pa na ako mamong gulo lang sa ta sa gawa sa Ibig ko diri kay presko ang hangin barog. Unsa na suwat nimo ma'am? Ay mo na to ang leksyon Unsa karon na siya? ban sa animals. Kay ba mo sa nang Animals. Hala. Mo silingan. Ulo. Mo sa ni silingan sige pangawat animal kayo. Ah, gi. Mumaw di sa ako papa kato si Buyong anak niya nga. Animal sad. Kanang ingon dyan ni mama. Animal mangka oy. Hubo mangka. Anak lagi si papa. Sa yun ra kayo na. Ayun bright biya tanong. Ari sa tos kay ma. Di ato ko mapaabot mo sa may playground. Sige mo sige mo. Sige ma. Dili, listen Ako to me. bag ma. Barog lang sa tahanan. Quiet mo children ha na. Ay pag biastos kay matulfot ana. Ano tong leksyon? Animals kay ba mo sa nang animals? Oh, ato silingan na mo lagi. Na ako po Animals papa. kayo sige pangawat og manok siya silingan. Asa mo ang manok kun ma'am? Gikawat ma'am oy gikapayasan animals kayo. Animal gini. Mana ako papa po. Dili Ya ingnon si mama nga. Animals ka oy. Hubo bandayon. Hubo ko mo. Dili na mo nga animals. Di Tana, ay. Dili na mo. Di ay. Hayop ba hayop? For example, Hayop ka para ng presa ng isda. Ay dili mo na ang isda dili na siya Bakukang. consider nga hayop. Ay, Bakukang. Dili ko Ok-ok. ang kanang bakukang ok-ok, ang bakukang insect na ang kanang mga ok-ok Insect. Hapon. na. Oh, pero to silingon na mo kay naasa ka ng insect po siya ba insect Oh, amo kay hapon. Oh, Ano din na ma'am, insect? Insik na Dili bakukang. lagi pamina Kamay man nagmatsa bakukang god. O insik nya kanang of kay kanang dakog mata hapon. Siya sa 300 ang Sige. oras. Oy. Dili na mo kanang for example ba sa hayop kana bang iring. Oh, iring. O kailan mo Ah. iring? Namoy binuhi nga iring sa inyo ha? Daghan. Mo na. Lima siya. ka buok. Ang kanang iring, dili na siya lima. Tuluro na siya boy ha. Lima mo nang lima. Ito pa man ang duha mong ana, natug man. Tulo pa ang nagmata. O sige, sige. Kung padayon na tabi, padayon na. Aron mahuman padayon ba kay kapoy barog diri. Barikoso na yung teacher. Sige, sige. Ari ta sa iring. Kay ba mo sa English sa iring? Kasayon. This is very good. Ika ba? Unta ba? Sige, sa English sa iring. Meow.
Miyaw. Oh, laban saya. Saya classmate, manisay. Ana rana Children, simple. quiet children. Ang kanang meow. Kay ba ko nga related gyapon na sa iring kay mao man ang ilahang tingog kung right. Ikaw ba? Ikaw ba? Dili na mo English. Oh, ikaw ba Ang English? iring, ang English sa iring kay ikaw po'y kamao ka. Ikaw ba? Unsa man? Sakto man ko miyaw. Oh, baniya. Kana iring na nagigutom. Oh, no. Miyaw, nagigutom di ay. Dili lagi na mo. Ang English sa iring in town kay cat. C-A-T, cat. Mao ni Hapit yun. English. Hapit ah. Oh, Ang meow ang iha ng amaw ng tingog sa iring mo. Yan na, mamo-iri ka ng gutomon. iring gyapon. Arita sa akin kini. Baka. Unsa man ang English sa baka. Mao ko, ma'am. Ako mo kasi sige unsa man. Ma. Kamao ka anak ba? Dili ma. Mao man na. Kanang mamo nang ihang tingog dili ma. Ay kanang mana ang abaka nga babay. Ang laki nga baka kay pa. Ba. Mao way. Ma'am, sakto ni ma'am no. Sakto. Walay nakasakto ninyo. Ma'am, tama. Oh, Ay okay na kay mao Ay, yung purpose baka. ng ipasturan mo. Baka man to ako. Ay gini. Beef. Beef. Dili. Beef noodles. lama ko di ay. Dili lagi. Sayop lagi na way sakto ninyo ang English sa baka kay cow. Cow. Hapit na po. C-O-W, cow. Dili ma, dili pa, dili po beef. Ang kanang beef, kung mahimo na siyang karne mo. Ikaw. Anak day. Ikaw. Bilas, ari ta sa kanibe. Pinaka-simple lagi diha. Consider this as man's best friend. Kasaligan sa balay. Ang ero. Unsa may English ero? Ero. Uy, kasay. Okay, na sayo. Sige. Ginas. Oh. Oh. Kana maabot na ang amo no. Migraine na. Aw. Oh. So yun dapat daghan man natawag inubay. Kana mas English mo na. Ba? Sayop. Sayop. Tuyok putok. Mga bulok mo. Ang English ero, dog, D-O-G, dog. Wala lang kasakto rin yung sus. Mubi ay ma'am. Hindi ang taka na si ma'am. Anak man kani si papa nga manang boy gawa sa kay dog mi mama ni. Di puro bono. Lay man na dog. Dai man dog. Naman ang Aw. Anak man na, ma'am, dili magkakamao, ma'am, oy. Kamu ba? Dili kakamao, ma'am. Kamu pa hinoon ang mo reklamo? Ako na hinoon ang dili kamao nga ako. Set in the air mo. 30 minutes set in the air. Walay mo lihok ha. Ang mulihok, ako ang latuson. Ang sao? In the Sit in air. the air, sit Unsa in the na air. sit in the air mo? Sit in the air. Sige yun. Sample siya, ma'am. Ay, Kami, sample siya, ma'am. Ma'am. 30 minutes sit in the air. Ano ba? Ana di ay. Anak, 1, 2. Ayoko rin ito. Kamu, ano? Apil na sa subject jay ma'am. Ay, apil ni siya. Apil ni siya kay disciplinary ni. Ani ka na ma'am. Sit in the air na yun. Ay, ana. Oh, ikaw. Allah ka maumang ko. Event ba ito? Event? Ana. Pantay mo ka. Pantay mo.